Kap, ikaw di kabit sa kong asawa, ha? Ikaw di kabit sa kong asawa? Agay, mabuga balungkod ni mo ning asawa. Dili na ko nimo, biyaan na tika. Paginusaran lang diri ah. Grabe naman pagka Pinoy, anong biyaan mo yung nimo? Tungod sa imong itsura. Sali ka ingani ko, biyaan ako nimo? Oh, biyaan jud tika, naan ako lain. Kaya basta magbago pa na yung desisyon yun, ayaw lang yung gubiyahe dun. Di na, maubabay ka. Biyan! Saog ko man yun, si Kapitan rin makatabang na ko ani ba? Karon kay napispol na jud ang barangay wa na jud koy hunaw-naon. Kap! Oh, naunsa man ka? Ako lagi kay ko problema, Kap. Murag gihamukan ko sa kalibutan. Ha? Pero kanang matay mo problema, di jud ko kasulbad ana. Grabe ko po Kap. Prokit ingani ang mata, mao na ni ang problema. Unsa man gyud ang problema nimo? Gibulagan lagi ko Kap, sakita oy. Aw kaluoy man nimo ali dibi. Likod dibi. Unsa man inundangan no nabulag man mo? Di na gani daw siya kanasa kong mata Kap no. Na mao ra na rason na gibulagan ka? Mao lagi Kap, mao nangita na siya glain. Na, mao lagi nang kabit-kabit karon. Mao gani mapatambag ko sa mga Kap. Ako nang matambag nimo kay nagbinuang man mga asawa ay natugbaliki. Mahal gyapon doon ako siya Kap, saging anay ra ko Kap. Ay lagi tugbaliki. Kay daghan makatuglaki. Mo nang pangita jud niya kanang para sa imo jud na babae. Dito Kap no. Kaysa sa kinay nawag. Excuse ha. Hello, Han. Ay si tawag kay napakigiusay. Lagi magkita ta kay gimingaw na ko nimuhan. Kap, biyaan ako nimo diri Kap. Wa pa gani kakatambag sa kuha. Balik lang sunod adlaw bi kay emergency kay na kong lakaw ron. Nya mauna sa ko. Grabe po ni si Kap oy. Imbis mangayo tag-advice, biyaan manuon ta. Han, sorry kay Han nadugay ko na mo gusay dito gud. Dugaya sad nimo oy, kabalong ganina pa ko nagpaabot diri. Naplagi ko gusay ganit no. Tata malakaw na ta. Tara. Saon man nako ha. Libat pa ta. Wa nay mulungag, wa nay mulaba. Pasti lang kinabuhi ah. Kap, ikaw di kabit sa kong asawa ha? Kap, ikaw di kabit sa kong asawa? Agay, mabuga balungkod ni mo ning asawa.